So kung atong balikan ang gantong objection nila nga naa na lagi gi-quote si Jesus Christ nga kasulatan sa ato pa na ang Biblia, naa na ang Biblia sa iyang panahon. Ato tubagan na nga nag-quote siya pero dili pa to official nga Bible kundi so ang mga pulong sa to Ginoo mga pre wala kini mo matagat gikan sa langit nga pagkatawgon og Biblia. O kung ato ning i-define ang Biblia matod pa sa Standard Dictionary page 135 volume 1 matod pa Bible, the writings of the Old and New Testament received by Christian Church as of divine revelation. So matod pa diay ang Christian Bible na mga pre i-compose ni siya og Old and New Testament. So dili pa tong matawag na to nga Christian Bible kung walay Old and New Testament kay based sa iyang definition Old and New Testament. So man nga tingalig makadungog sad mo nga moingon sila nga naa na malagis Biblia ang pulong kanang pulong ba word naa na lagi ng Biblia kaniadto pa ilang gamito ng San Juan 1:1 ka 14 nga ang pulong uban sa Dios. So ilahan na misquoted na nila nga naa na lagi kunong pulong o ang Biblia dili na siya Biblia kay sa Biblia mga pre dunay duha ka matang sa pulong. Una kining gitawag og verbum incarnatum nga mao ni ang pulong nga nahimong tao moto nga atong Ginoong Hesukristo. Ay kaduha kining gitawag og verbum inspiratum nga word that inspires mo ni scriptures. So dili pa so kung atong balikan ang gantong objection nila nga naa na lagi gi-quote si Jesus Christ nga kasulatan sa ato pa na ang Biblia, naa na ang Biblia sa iyang panahon. Ato tubagan na nga nag-quote siya pero dili pa to official nga Bible kundi scriptures pa to siya. Scriptures pa to siya nga dili pa kompleto o wa pa ma-compile nga libro sama sa to gigamit karong panahon ngayon nani. So nalakip ni siyang kasulatan nga gamit ni Jesus Christ. Kay kung atong susihon jud ang gigamit sa mga Hudyo, scriptures pa to. Scriptures nga giganlan nila Tanak. Ako dungog mo ng Tanak nga mao na ang Hebrew written scriptures nga naa diha ang tulo man na siya acronym man na siya sa Torah, Nevim o Ketuvim. Katong Torah mao nang itawag ko na siya Pentateuch or 5 books of Moses. Nga mao nang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers of Deuteronomy. So kana siyang Torah mo na ang libro nga mo ilang gibasihan sa ilang balaod. Bantay mo sa una katong mga senaryo sa Biblia labi na ang mga Pariseo mana sila nga wa ka ni supak ka sa balaod sa Ginoo, balaod sa Dios. So ang ilang gibasihan na katong Torah Hebrew written text or Pentateuch nga mo na 5 books of Moses. Ikaduha kining gitawag og Nevim. Sa maning Nevim mao ni ang mga sinuwat sa mga propeta. Unya ay katulo kaning gitawag Ketuvim mao na katong mga writings sama atong Salmo, Proverbs, Job. Unya ang importante nga masabtan nato sa panahon ni Hesukristo nga wala pay universal kining canon wa pay na measure ang o na plastar nga listing about sa Christian Bible. So sa panahon ni Kristo mga pre, ang iyang gigamit is Septuagint version mo tong 46 books. Kanang Old Testament wala pa na nganli jud og Old Testament sa panahon ni Kristo. Kundi ang gigamit na nila Septuagint version nga Greek ba? Greek translation nga mao na gigamit niya 46 books. So man nga si Jesus sa pag-ingon niya nga it was written man sa sinahisulat sa balang kasulatan ang iyang punto adto nga scriptures pa to nga gisuwat sa una scriptures sa una gisuwat sa mga scrolls mga manuskripto. So dili pa to ang official Bible na to sa ako ang gisulti kaganiha. Arita sa kining gitawag og compilation ang simbahan mo nagibilnan niya sa mga pagtulunan handed down sa mga apostoles o sa early Christians mo na deposit of faith nga mga pagtulunan nga gibilin diha sa simbahan. So man kung arita sa kining compilation kinahanglan nato masabtan nga ang meaning di ay sa compilation nga gathering of the existing books. So atong nasabtan ron kay ang compilation kay kini mang ato ra na i-compile ang mga nangatangtang ani ato i-compile. Usa pud na pero ang definition di ay sa compilation is gathering the existing books. So sa pag-compile na exist na ang Septuagint version katong 46 books ba diha na to siya. Kigather na to sa kadagkuan sa simbahan.
gather pod ang mga writings sa mga apostoles o kadto mga sumusunod nila mga early Christians. So muna giagi sa Holy Spirit, gi pamalandungan, gi canon. Kani kung canon mga pre, ang meaning sa canon measure, pinagi sa balang espiritu nga giya sa mga kadaguan sa simbahan nila nang gipamalandungan. Sa pila to ka mga manuskripto nga ilahang nagather, kinatong gipamalandungan kung asa ba gid ani ang divine inspiration nga gikan sa balang espiritu nga kining maong writings apil ni gikan ni sa mga apostoles. Una ang basihan nila doon na may tulo ka basihan pag canon nila, pag mission nila, pag discern. Una kini gitawag og apostolic origin nga kung gikan ba jud ni sa mga apostoles ang maong sinuwat. Kunya ikaduha kini gitawag consistency with the apostolic faith, kung ang maong writings nagikan ba jud ang mga pagtulon na nagikan sa mga apostoles. Kay kung nagikan na sa mga apostoles, di mo do gikan po na sa to Ginoong Hesukristo. Nya ikatulo kining gitawag universal use of liturgy, gigamit ba ni sa mga simbahan kaniadto. So kung gigamit ni sa mga kaobispuhan, therefore unya naay apostolic origin, nya naay consistency sa iyang apostolic faith, mo nay pamaagi pag-measure sa simbahan to nga writings gikan sa mga apostoles. So muna padayon ta muna sa matud pa sa quote mo gamit ta og kanang mga theologian gikan sa laing pagtuo nga mo affirm jud nga ato ang simbahan mao'y nag-gather or nag-compile sa Biblia. Matud pa ni Lee Martin MacDonald, usa ka Baptist theologian, ingon siya nga ang nag-coin may unang nigamit sa term nga Old Testament si Bishop Melito of Sardes. So kini si Bishop Melito of Sardes mo nang usa sa mga early Christians, mga church fathers sa simbahan. So mao din ni unang nigamit sa kining gitawag og Old Testament. Kunya ay kaduha si Clement of Rome, naa na sila yung mga initial nga mga listing mga pre. Nanay si Clement of Rome naa na siya 8 listing sa New Testament. Pero di pa to final. Kunya si Saint Ignatius of Antioch 107 AD naa na pud siya yung mga listing nga 7 books of the New Testament. Pero di pa to final kay so ikaingon ko na 8 pa man, 8 listing, 7 listing. So di pa to kuwangan pa to siya. Kunya sa si Dr. Slohan usa ka theologian sa laing pagtuon ningon siya ni affirm siya nga si Saint Irenaeus na po 21 ka mga listing sa New Testament. So as pagsugo di ay sa early Christian na to yung mga initial nga mga listing ang kaniadto pa. Kunya sa pagmando ni Papa Damaso I sa the Council of Rome, nakagather na sila og listing nga 46 books sa Old Testament, 27 for the New Testament. So muna ang New Testament ang nag-coin pud ana si Tertullian, mo ni gamit ana si Saint Augustine, sila mo unang mga nigamit ana nga term nga New Testament. Kunya si Saint Irenaeus migamit pud ana nga tawgon nato ni New Testament. So mato pagka 393 AD ang Council of Hippo ni reaffirm nga ang listing nga napagawa sa Council of Rome nga 46 sa Old Testament o kining 27 sa New Testament sakto mao toy gisuportahan nila nga sakto nga listing. Kanya kani mga obispo man ni mga pre ang nag-gather ni. So magisterium ni giniyahan ni sa Balang Espiritu Santo. Kanya mo to sa Council of Carthage 397 AD ni reaffirma na pud ang Carthage nga ang katong mga listing nila sa Rome, sa Hippo, mao to itong sundon. So muna nga naay 73 books ang simbahan, 46 sa Old Testament, kunya 27 books sa New Testament. Kunya sa Reformation sa 1600 ni Martin Luther iyan ang giibanan og 7 books para pagtangtang sa katong gitawag og apocrypha or deuterocanonical nga wa siya makauyon sa content niya nga mga libro. So muna ng Bible lagi ka na sa word nga ta Biblia meaning mga libro or the books. So muna nga pinagi ni Papa Damaso I may mando siya ni Saint Jerome nga mag-isalin from Greek nga sinuwat ang mga libro, iyang isalin ngadto sa Latin. Kay Latin man ang universal language sa simbahan. So muna si Saint Jerome nakapagawas og gitawag na to Latin Vulgate. Mo na ang pinaka-official nga kining una nga kopya sa Biblia nga nasuwat pinagi sa language nga Latin, the universal language of the church. So muna sa pagdagan sa panahon si Papa Siricius o Pope Siricius siya may ni ngan nga sa maong libro nga Biblia. So muna ni Old and New Testament, Christian Bible
naginganlan ni Papa Siricios og Biblia. So pagligid sa panahon 1200, 1205 pinagi ni Bishop Stephen Langton sila mo'y nagbutang og chapter sa Biblia. Unya ang nagbutang og verse gi-standardize na ni Robert Easton. Sa mao na siya ang nagbutang og verse. Unya mga pangutana namatay man si Pope Damaso I sa unya na official ang Biblia 405 AD. Nya mingon man ta nga kinsa may nag-compile ani. Daghan man tong mga councils ang naghatag sa mga listing, final listing. Pero atong itubag ang nag-compile ani si Papa Damaso I. Bisan pa namatay siya, wa pa mahuman, pero gi-attribute nato niya na siya ang nag-compile tungod kay siya man ang nagmando. So bisan sa 405 wala na si Papa Damaso I, ang nag-compile ani si Papa Damaso kay pinaagi man na siyang mando. Dunay ni gawas nga Biblia nga giganlan sa nagsunod niya nga si Papa Siricios nga Bible.